Ang ikawalong istasyon. Nakasugat ni Jesus ang mga babayi sa Jerusalem. Nagasimba o nagadayig kami kanimo o Kristo. Kay tungod sa imong santos nga krus, gitupos mo ang kalibutan. Pagbasa gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaon ikaw o Ginoo. Daghan kaayong tao ang isunod, lakip ang mga babaeng nagbangutan o nagbakho tungod niya. Gilingi sila na Jesus ug giingnan, mga babae sa Jerusalem, ayaw ko hilaki, kundili ang kaugalingon ninyo ug ang mga anak. Hapit na ang panahon nga moingon sila, bulahan ang mga landay, ang mga babaeng balay anak, ug ang mga dughan nga wala magpasuso. Moingon sila sa mga bukid, ligid nga rin na mo ug sa mga bungtod, tabo nini. Kung nahitabo kini sa mga lunghawng kahoy, unsa kaha sa laya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Pamalando. Sa makadaghang higayon, ikumparar nato ang atoang kaugalingon sa uban. Kung dunay hitabo nga dili maayo, mangutana dayon kita. Nganong ako man ug dili ang uban? Kung nindot pod ang kasinatian, ang pangutana kay, nganong siya man ug dili ako? Ang paboritong mga pulong para sa kadaghanan mao ang ako ug akoa. Ang kaugalingon kinahanglang ipataas ug himuong sukdanan alang sa paghukom sa uban. Ang kinahanglang ipangutana unta nato sa atong kaugalingon mao ang unsay mabuhat ko sa uban. Atong hinumduman nga kita mga binuhat sa Dios o gihimo para kaniya ug alang sa uban, dili para sa atong kaugalingon. Pag-ampo. Ginoong Hesus, ang imong gisulti sa mga babayi sa Jerusalem, magamit usab namo sa among kaugalingon. Indi sila ka namo ang giantos mong kasakit. Mas angay namong damuyan ang among mga sala. Ang usa ka mahinulsulong kasing-kasi. Ang mas makapahimuot kanimo. Kaysa amo ang taphaw nga pagpakita nga kasubot. Pasayloa kami sa among pagluib kanimo. Ginoo. Himaya samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Maingos sinundan karon sa gihapon sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen.